Bye. Yan na. Dante! Sakay po si Dante. Bye na. Bini mo ka father, hoy. Bini mo ka father. Bye. Ako na po ni si Ruby Provincia na welcome to my channel. Sa wapa nakapag-subscribe guys sa channel, pwede kong subscribe niya. Click the bell. Majung buntag ug majung mudto, majung hapon ug tanan guys. Kuan ra pizza 30 na ron. So dari guys nasadyo kog mata kay ga-prepare ko og kanang baon ni Cristel. Kay ug masidyan na po mo kuan guys kay mo larga na lagi kong Manila. Nak, kung ka na rin kadaghanan, nak? Tanawa. Wala. Tao na si Cristel. Pero yung karandaan. Kani duha ka saging? Duha. Sarap? Lisod pa yun di kastig usab. Saan mo na yung plastic na lang guys sa kwarto na ako? Nasa loob. Ili ha, dili magkiyat ha, kaya wala si ate ha. Ha? Ano naman din ko ano ni ihang kaning plastika, kaya pwede niyo sa dadlo pa ugma. Gutom na mo? Hulat sa, hulat, hulat. Hulat, hulat. Hulat. Ah. Gutom. Kaon. So guys, pakaon sa kunisa guys kay makatod na bugong Cristel ron sa kasada. So guys, ato na sa Cristel. Diya kay wala lagi ka nang asawa mo din na nga si mama na may obligasyon po. Obligasyon po na hanong mo noon. Mura gugbuhol, mas duol pag gani ang Manila kay pila ra ka oras. Ang tulig ko sila. Hindi ko pwede mag-ampo ha. Mura pwede ubalik. Sige hati discount guys kay nag si Cristel na to sa kasada. Ngabinok. Basta ampo lang dyan. Oh, chat lang good. Lab na lab ka ba ni mama. Basta papa ha mag-apas ni mo. Sama dyan guys nga na maji kay nahanglan. Mo din is dagay sag-asa mo kujog. Dili kay bunay tricycle. Wala. Right. Wala pa gani. Dala ko na rin guys. So kani guys, hanigitang tangkay grabe jud ka kuan ag juta. So ang sanang pang juta ang bawasan kay butang nagbunot. Kay grabing ka pilit aka jugjuta. Hindi makausad agkuan kanang
tanem. Kaya kanin siya ugat-ugat ramang guni siyang three colors. So hani ipakita ninyo sunod guys, ug kanang managge na ni kay bunot ra jay ang kuan ni kanang para mo kuan to ijang mga ugat daning three colors. Janay gamay siya nga juta. So hani siyang putlon kay ang padaghanon lagi ni sila guys. So kanihang pinutlan na hani siyang itagod kay rong madaghan ni siyang three colors. Unindot magudyo ning daghang kadjong three colors nga nakahilira bitaw guys nga puro-puro pareho ingani. So kaning tanem kay mahal magud ni siya. So maning ang padaghanon kay mahal kadyo ni siyang tanem So dito po ko nakakuha ideya guys sa buhol sa ila ka tong ninang ni Jijin Bors, ila ka ng Marcela. Ang daghana kadyo sa ingani guys. Mga gipang tagad di sa daghana ja bunot ra ijang gibutang. Jarang katambek adyo wala ang gi sundog guys kaya hanap isang pang nyatuon kay ganahan po ko magtan-aw ja ganahan po dani ang amo guys ug mudaghan ni ja, salamat kay kadyo sa ang amo dari kay dali ra kadyo pud ni sa maduwan guys ug na mga kinahanglan ko ja, dali ra pud ni sa dihan og pangadtong tabang ni ang amo kay ra ni siyang kabuutan. So, salamat ni kadyo ati day sa imong gihatag nga opportunity nga magtrabaho ko dani ja sa imong pagpalit pud sa mga tanem makapuno-puno og anang budget diri sang ibilin sa ang mga anak dari. Allowance pud ni Nicole. Ja guys ha ning gidublig trabaho guys kay masinog madugay ko dito sa Manila. At least naka-advance na kong panarbaho dari kay maikagbuta sa tag-ija nga gisulduhan tan ja watay nahimo. So manayang gahapon pa ko dani guys wa koy vlog day gahapon kay gahapon pa ko dani kinarbaho. Kani siya guys, musangara ni siya. Marami siyang putol-putulon. Manaha na ni. Day, good morning, Day. So, orang ni pangkaang guys, ni muturut pa ni. Okay, sa last alas 5 karga ko unsa guys sa terminal matug
Tanawa ni guys, oh. Ang gitagad sa una, oh. Kanang kaputol-putol ra na si Jan, saka runana na. So, nga na rin, tiktik na rin, pero mudaghan itong ingani. So, harap may ipangbutang indas mga kaang-kaang gamay. Pero musangan na hapon sa ibang hinog kaang. Diyan mo pakitaan sa pang saha sa una guys na mama. So, sa katong des niagi na isa ka punuan nga hanggiputlan diyan na sa duha na siyang sanga. Diyan kani daghan ka na. So dagdag na siya guys ano na sa pamalihinan sa mga kaang. So managhan juga ni ijahang mga three colors. Himbis ka nang maura na siya. Kana. So mudaghan na pwede na sana pupunon ako diri tanan. So na guys, nga sa kurma na kanang mga bunot. Grabe guys, tagak-tagagang singot. So dubli trabaho ko na rin guys kay maraghan naghang absent. Muna sa trabaho karon kay ma-absent ko dari mga sa kasimana pod. Kay mauwaw puta sa teng amo nga soldado. Iya. Tayo na buhat ba? Nag-advance ko diri og panarbaho kay lagi na mo. So di mga naghang nahimo na. So kuan na siya mo usad na siya kay kanang sagol na sa bunot gamay dyan ay juta gamay pud kay mo ambek. Kaya kanin silang kuan na guys, dapat di man ni siya juta kay kuan man ni siya mo kuan ra mabuhi ra man ni siya og kanang mga bunot-bunot ra. Natumba ra ni siya guys ha. Na siya sanga na. Natumba ra ni siya kani. So katuhang mga gipang putol gani ha man tong putol-putulon kay rong mo sanga siya. So kani siya natumba ra gali ni siya pero ni sanga. Ay pala ka gamay guys, kita mo na. Cute, di pala ka. Uy. Uy. Manong ga-apil-apil ka diris, mahigi ko sa maduslakin ha dayo. Mo gani. Karon dili, karon pa jud ko kita pud ani niya. Ano ba kang dinuslak diha kanina hapok-hapok nimo diha. Di kay kami bay abot mig dalagi tupang kitag palaka. Na di palaka dire. Naa. Daga. May gibuhi-buhi diri si bossing nga nawala si ko at Felix. Dako kaayo. Na no. Ka cute. Bi kay ito. Kanon bi. Ah! Hala. Unsa ka siya palaka? Duslakan ka. Yan na. Ito na oh. Na. Kagamay na. May. Ang gamaja nga rin ka-cute. Malugli siya wasa na sa duslaki dari guys ya. Kaya duslak-duslak ko. Ang mga ipang tagod nga cardinal na kuha sa kabuok. 1 unom. 1, 2, 3, 4, 5, 6 unom kabuok. So ang gibuhatan ni guys is kani moturok naman ni siya na ang iputol-putol ni siyang cardinal. So mo sangaran na siya diri guys. So ato man siyang bantayan nagbalik na pohon guys mo nana na siya yung mga sanga. So unom na siya kabuok. Jag kaputod na dahari yang ibutang dia. Siya. So nabutangan na siya mga bunot mo. Kuan na siya mo nindot na siya og bareg. So man yung nahimo. Ja kani siya guys wala hilabti kay kuan na magudis siya kanang ado na sa pagkabutang na aghang gikuha guys sa katong didto sa babaw. So musanga gihapon na siya. Kani may hang gibawasan guys so. Kani siya musanga ra gihapon na. Buhat dari karon adlaw guys ja mag-prepare na pud ko kay magpahuway ko ka-reject.
kay mga kuan no larga na ko padung city. Ja tabangin lang po ko ni jog ampo guys nga si pagahong pagbiyahe kay naraba ko noy bagyo. So ipalayo ra ta sa mga guys. Ja guys ahong nang paningkamutan nga na ako'y mahimo na ako'y mabuhat dito paningkamutan ha guys nga na ako'y tabang ni Tiri nga makadao kog mga charity. Ja maasikaso na dito mga kinahanglan. Ja mo to guys ang video karon adlaw. Okay, uli na po ko guys kay hapit na mo alas 11:30. Ja mapaway ko karidjut. Ja see you guys. Ja amping lang tanan. Bisa laban lang jud. Laban lang sa mga trials nga gihatag sa Ginoo, malampasan ra lagi namo ni ang tanan. Ja mag-prepare na pud ko ron guys sa mga gamit. Pagdara kog mga 8 ka parisan nga sinina kay dali ra lagi ko makabalik kuhon maloy Ginoo. Ja see you next vlog. I love you all ug amping ug ampo tang tanan.